Maayong hapon, ako di ay si Marla Quinto Bilican, taga KM4 Kasisang, Malaybalay City, Bukidnon. So dako kay akong kalipay no nga nakaabot ko diri sa dream school. So dream nako sa una or ako desire sa akong kasing-kasing nga makaana ko sa bukid, makaistorya ko sa Ginoo mao lang na pero sobra pa gyud ang akong na-experience diri nga nakaani ko naay tawo nga gigamit nga instrumento para nga makaabot ko diri. So thankful kay ko kang Ate Eunice o sa iyang anak. O pag-abot nako diri, na-amaze jud ko sa mga pagkaon 'no, nga grabe gyud ka-healthy. So ang gibati diri nga kana bitang kuan sa akong dalunggan, so wala na siya nagakatol gyud unlike sa una nga grabe gyud siya katul. So nalipay ko then ang akong pagbawas okey na pod siya. Then akong pagkatulog o nindot na pod siya daghan gyud ko kaayog naton-an diri so thankful kay ko sa mga nag-atiman dinhi sa amoa, most especially sa spiritual kay Pastor Ruby sa iyahang asawa sad nga nag-atiman sad sa amoa sa pagkaon, kang Sir Dan, kang Ma'am Lynn, kang Pastor Leonita, o kang Gaga nga grabe gyud kaayo sila mag-prepare 'no sa pagkaon. So, with love gyud. So, daghan jud kay kog natun-an diri mga lesson dili lang sa pagkaon kundi sa espirituwal nga aspeto. So, sa ako ang pagpasalamat usab sa tag-iya dinhi kang Ma'am Cha. Thank you kaayo ma'am ug sa tanan gyud nga mga na nagtabang nga kining Dream School mahimo ni siyang panalangin sa tanan aron nga daghan ang maulian sa mga balatian. God bless o dinhira ko. Thank you. Akong gi-invite ang tanan nga wala pa labi na sa dito sa taga Malaybalay no wala pa gyud kayo nakabalo dinhi. So grabe ma-amaze gyud mo dinhi sa pagkaon, sa espiritual, ani gyud mo diri dayon diri ninyo ma-encounter ang kanang kuan sa Ginoo nga grabe gyud kayo ang love sa Ginoo sa atoa. So ang isa sad nga akong na-observe sa akong kaugalingon nga naay na-change sa akoa. So kanang labi na gyud sa kanang character. Dayon maka-forgive na kag easily uban sa tabang sa Ginoo tungod kay si Jesus Christ naman ang magpuyo sa atong kasing-kasing. So thank you kayo kamong tanan invited gud mo diri sa Dream School. So why not nga dili ninyo i-grab ni nga opportunity nga despite nga kanang sa kalisod ako man gani nag-anhi diri for 50 ra akong money but then gi-provide jud sa Ginoo kay inana gyud ang Ginoo kabuotan sa ato basta willing lang gyud ka nga maminaw sa iyang mga pulong and then dili lang good health gyud ang maulian sa to pati atong mga character. So praise God sa tanan nga gusto mo experience sa journey with God anhin na mo sa Dream School. God bless.